Nagsugod ang tanan ni Ining Dapita, ang lugar nga nailhan tungod sa iyang mga maabundang kabukiran, adunahan nga dagat ug maanindot nga mga baybayon. Ang dapit nga puno og istorya sa pangandoy para sa katawhan. Ang pangandoy na nahimog realidad na karon, ang pagkabuo sa Davao Occidental. Bata pa lang ko, gantong giistoryahan ko sa akong amahan sa iyang pangandoy. Frank, balang araw, makakabuo rin tayo ng sarili nating probinsya para sa ikabubuti ng mamamayan. Matod niya, dako ra kayo ang Davao del Sur ug ang duha ka distrito niini. Gawa sa mga baybayon, kasagaran bukiron ang mga dapit sa ikaduhang distrito sa probinsya kung asa mi nanimuyo. May tungod ani, dili na kaayo maabtan og serbisyo ug matagan og mga pasilidad. Naimong rason ngano kining napabiling dili malambuon. Tung unang panahon, daghang dayo ang nanimuyo diri sa South, mga Espanyol, Amerikano ug Chino nga nabilin og impluwensya sa mga lumad. Daghan na sa nasagol ang mga gikan og Luzon ug Visayas. Mestizo ang tawag sa mua nga namuyo sa patag. Kadaghanan, gikan sa liwat sa mga dayo na nakapangasawa o mga babaeng lumad. Kadalasan sa mga lumad, naanay komunidad sa mga kabukiran ug lasang na party sa among distrito. Lay-lay ang mga tribo nga namuyo sa matag munisipalidad. Daghan og laan ang namuyo diri sa Little Baguio. Sa Malita, taga-kaulo ang kadaghanan sa nagpuyo sa mga bukid. Pariani sa Santa Maria. Manubo ang daghan sa mga kabukiran sa Don Marcelino o Jose Abad Santos, pero nasa dubay-ubay sa patag sa Malita.
Ang komunidad sa mga Muslim nasa'y lahi-lahi na grupo, kasagaran na sa baybayon sa Malita ug sa tingog na parte sa Dias. Ang Sangir naapil sa 13 ka grupo sa Muslim sa Pilipinas. Ang kadaghanan sa mga namuyo sa mga isla sa Balot ug Sarangani. Uy, si Brangkong, aman! Tura, oh! Uy! Uy, bay! Saan mo gikan? Gikan kong Malita, medyo layo lagi ang mga do. Saan na dapita? Sa karon, party mi sa probinsya, sa Davao del Sur. Pero unta, pohon, dili na. Maglahi na ang tamig probinsya. Amo ba? Nagamay na tag-uras. Tala, kung saan? Samtang nagkadako ko, nahimo na po na akong pangandoy, ang pangandoy sa akong amahan. Pangandoy na mo, magbuo og probinsya na makatabang para malambo ang kinabuhi sa mga tao. Ay, napaday ka kong, may gabi ikong. Niabot na higayon nga ginadebatehan na ang pagpatupad sa bill. Nagbarog ko dito, nakiglaban alang sa pangandoy na mapakusog ang ekonomiya.
ug mapalambo ang atong lugar. Taliwala sa mga syagi sa kalipay ug pagduwa-duwa. Pero ni daog mi, muirog ang among pangandoy na mabuo ang probinsya sa Davao Occidental.